ubay-ubay man ta karon, pero pahinomdom lang sa isinta ra gitugtan, no? Nanobra basig di na ta kamisa, ha? So sa isinta ra ang gitugot, no? So ato lang ingnon ang guard sa sunod misa nga sa isinta ra gyud. Follow lang ta sa protocol, no? Kay kuyaw pa magapon ni ang COVID-19. So i-appeal gyud nato kanunay sa pagampo. Ni atong Biyernes nag-interview ko sa akong pag-umangkon nga doktor. Ingon siya, hindi ko pakasal karon kano sa pa man ni mahuman ang COVID, no? Basig moabot pag duha ka tuig kuyawa, no? Doktor nagsultian na, no? So kanunay kita magampo nga makitag vaccine nga mabuntog ni. Kung maigsoon sa ebanghelyo karon mismo ang Ginoo nagampo. Interesting kayo. Ang Ginoo dili lang Dios, tao pod siya. Sa iyang pagkatao nagampo siya, no? Mo ni ang routine, no? Gipauna ni iyang mga tinun-an, mitunga siya ng inusara sa bungtod aron pagampo. Hinaton ta pareha kun ang Ginoo magampo sa iyang pagkatao, kita pa ka, no? So mo ni pahinomdom. Iyan na nang routine. Kada adlaw gyud magampo siya ngadto sa iyang amahan. Bisan Dios nasa kiniya nga Dios, pero magampo siya. Kumaw na ato ginang routine kada adlaw. Sa ebanghelyo sumala ni San Marcos, mamata siya kadlawon aron magampo, no? So imuon nato na nga routine kada adlaw gayud. Samtang nagampo siya, naguna iyang mga tinun-an, no? Nya kani mga tinun-an kasagaran ani mga mangisda. Anad na kini sa bawd, no? Dagat. Pero nahadlok sila kay kusog kayo ang bawd, no? O sa mga alas 3 sa kadlawon ang Ginoo naglakaw sa tubig. May igsoon nganong naglakaw man ang Ginoo sa tubig. Katubag mo? Ingon ang milagro. Ang Ginoo kuno naglakaw sa tubig kay di kuno kamao mo langoy. Anindutas Ginoo, no? So naglakaw siya. Pero bisan pa ni ana ang mga tinun-an nahadlok. Abi nimo kita rang Pilipino matuog ungo-ungo. Sila pod, wala ano aday multo. Nahadlok sila. Siagit sila, no? Og ingnas sa Ginoo. Hilom ay ako ra ni, no? Wa sila kaila sa Ginoo. Bisag kuy-kuyog pa sila. Maigsoon sa atong kinabuhi ba? Panaw po ni. Sukad pagkatao na to, abot sa kamatayon. O bisan na kamatayon, dili pa nakatapusan, no? Napamailain nga kalibutan. Panaw ni padong unta sa langit. Pero lagi usahay, dili ka abot sa langit uban impierno. Pero sa kalibutan, panaw po ni. Kada adlaw nagpanaw ta. Usahay di ta kaila sa Ginoo sama sa mga apostoles nga ni panaw uban kanato. Instead, Ginoo ilang tanaw ungo non multo tanaw ra kuyog pa sila mo po na kita sa atong pagpanaw usahay di ta ka-recognize sa presensya sa Ginoo ato nang recognize dautan pareha sa mga apostoles ug sa atong pagpanaw maigsoon sama ni Pedro ningon si Pedro nga kung ikaw na Ginoo palaktas ako nakalakaw po siya sa tubig kani day mo ni gitawag og Sea of Galilee, no? Pero sa Tinoo dili ni siya dagat, lake ra ni siya. Manghambog og gamay nakaadto ko ani, Lake of Galilee. Although sa Bible gitawag ni Sea of Galilee, no? Kay numdum ko pag-adto na mo 2013 nga igabot ni ito mo tan-on ka. Unsa nga kuan country, no? Na Philippines. Tukaran day no sana. Bayang Magilyo, no? Flag ceremony dayon. Human sakay nito. Una ako lang pamalan una asa kay dapitan Ginoo naglakaw, no? Usa na sa lake ra na siya maigsoon pero milagroso kayo kay maka-supply siya og tubig sa tibok Israel, no? Dili pod pwede mangisda dito. So nindot kay dito, no? Kung makaadto niya mo dito, no, naglakaw ang Ginoo. So nihangyo po si Pedro kung ikaw na Ginoo dili, no? Kung dili na multo, palaktas ako. So naglakaw po si Pedro padong ni Jesus. Pero paglakaw niya padong ni Jesus, kusog makaigbaud. Ni-focus siya sa bawd o sa hangin. Wa na siya mo focus sa Ginoo og dito ni unload siya. Og mao po na kita. Sa atong pagpanaw, sa atong kinabuhi matag adlaw,
kung mo focus ta sa Ginoo, bisan sa mga hangin, dili lang literal nga hangin or bagyo, mga hangin sa problema, mga hangin, mga bagyo sa mga tentasyon, mga, labi na kaning COVID-19, no? Kaya wa pa magini masulbad. Kung ma-focus ta ana instead sa Ginoo, pareha po ta ni San Pedro maunlod. Maunlod po ta. Dili literally maunlod sa dagat, no? Maunlod ta sa problema. Umawa ta sa focus. Umunay kuyaw. Wa na magpasabot maigsuon nga focus sa gitas Ginoo, pasagdan na nato problema, di po na pasabot ana. Tanawon nga po na to problema. Pero mas focus ta sa Ginoo. Pero once ma-focus na kay ka sa problema, sa mga tentasyon, uban pa, pagsulay, anak na ka maunlod sama ni San Pedro. So bisan pa ni ana, tanawon nga po na tong problema. Pero di kita mawa sa focus sa Ginoo. Kay maunlod gyud ta. Og timan ang panaw na to layo pa, dugay pa ni. Wa matakabaw kanu sa pamuman, no? So muna matag adlaw maigsuon timan espesyal gyud ang adlaw. Karon August 9, espesyal nga adlaw. Ugma na pod. Bisag ordinaryo nga adlaw, espesyal lang gapon, no? Kay uban man ang Ginoo. Kun uban man ang Ginoo kanato. Timan gyud na. Siguro nalay mas more special day, like birthday, anniversary, pero matag adlaw special day gyud. No? Sa salida pa ni Kung Fu Panda ingon tong katong master, no? Turtle master, ingnan niya si Panda nga yesterday is history, kay umanaman history na. Tomorrow is a mystery, wa patakabaw misteryo man, pero today is a gift. That is why it is called present, di ba? Present tense, na past tense yesterday, future tense wa patakabaw. Pero ang kada adlaw present. It's a gift, no? Present tense. So maigsuon, panaw kita uban sa Ginoo. Focus kita. Naagi na ang mga problema, mga bagyo, mga balod sa mga problema, mga kalisod, mga pagsulay. Tanawon nga po na nato, pero hinauton ta di ta mawa sa focus sa Ginoo. Okay? Ampo kada adlaw. Samang kung ang Ginoo mag-ampok kita pa ka, kinsa man ta, mas labaw patas Ginoo. Kada adlaw gyud. Nakadaot man ang uban kay tingbon magod. Kaning ampo bitaw maison, mura ni kaon. Suway ko na kaon mo karon, ugma ay mo kaon, suwaye. O bisag unya lang. Di ba ulseron din ka? Ingo anak po ng ampo. Ulseron po ta spiritually. Masakit po ta, no? May igsuon ampo, simba, kada adlaw gyud panaw tas Ginoo. Hinahinay lang, one day at a time. No? Kung timan-an na to, bantay ta na agin na, expect na lang ta na agin na yung mga problema, mga bawod sa problema, kalisod, pagsulay. Hinaut-on ta, di ta mawa sa focus sa Ginoo. Kaya mawa na kita sa focus Ginoo, maunlod yun ta. Kung pananglitan, maunlod ta, sundon pa na to si San Pedro. Musyagit po ta sa pag-ampo. Ginoo, luwas sa ako. May gani, kaya nakasyagit si San Pedro. Ginoo, luwas sa ako. O giluwas siya. So, maigsuon, ang kinabuhi usa ka journey, usa ka panaw. Kada adlaw, panaw, no? Hinauton ta, uban kita kanunay sa Ginoo. Bisan sa mga problema, pagsulay, kalisod, no? Padayon kita. Kung panilitan maunlod ta, siyagit, Ginoo luwas sa ako. Okay? Laro maigsuon, ayaw kawa sa focus sa Ginoo, kay basin maparihatan ni San Pedro maunlod sa problema. Manindog.